back in here, you have to wonder how on earth we ever even found this place, you know. Not likely that you would just say, well, let's go to that place and do something different. That's just our own next. We bought eggs and we bought spam. I don't know. Oh, okay. So, when are you going to start the ice home? I don't think they're all here yet, are they? No, they're not here. Yeah, I saw only children. I didn't see very many adults yet. Some of the elders, they are going to the market today. Okay. Mama, is that the big mama? I hope. So ato silang awitan. Mga kaigsunan ato gikan sa Alambiuran. Presinsa sa inyong pakigdoyog sa atong mga kaigsoonan sa nagkalain-lain ng mga sityo o sa nagkalain-lain ng mga barangay. My Jesus.
what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am now quickly fading. And today and gone tomorrow. Windows in the old heaven. Paper and paper. The church from Rockville, Missouri greets you. Ang simbahan ko noon nila dito sa United States sa gawas ng gitawag og Rockville. Ang pangalan ko noon kay Rockville Church dito sa gawas ng nasud. Sila di ay nagsuporta nato dili aron natin simbahan. The church's name is River of Life. Ang simbahan gitawag siya og alam sa pa sa kinabuhi. And they send their blessings in Jesus' name. Ilang gipadala ang ilang panalangin sa ngalan ni Jesus diri karatong tanan. We want to pray as we read the word of God. Magampo sa ta sa samtang maga basa sa pulong ni Ginoong Jesus. Would you stand with us? Mubarog ta aron sa pagtahod sa pulong ni Ginoong Jesus. God in Jesus' name. Ginoong Jesus, makausad sa kinabuhi sa tao. I want to share one more truth with you today. Gusto nako tamo sigin lang sa tinuod nga hitabo sa istorya na karon. Every fruit has two purposes. Sa matag bunga na adun siya mga nasa ka ng kabilinggan sa usa ka bunga. Can you tell me what the two purposes of the fruit is? Baka sulti mo namo karon kung unsa na siya ang duha ka bunga. Someone tell me. Nay usa ni sulti nako, sulti mo kisa man. What are the purposes of the fruit? Unsa man ang unsa man kuno ang katungdanan sa usa ka ka bunga? Anyone? Eat. Unsa man? Manong magtanong man ta kay makabatong ta og bunga. Unsa man ato ang bunga? Ha? Kanon. Kanon. To eat. Okay. Oh, kanon lagi. And then the other purpose? Unsa pa ila nga pamagi? Ini gumakaon. Ano ba? Ha? Seed. Seed. Ini ang ginawa. Ini gumakaon kaon. Ba, di man ta kanang alam mo kaon kung inyo di apilog kaog liso. Oh, inyo di ako ng liso. Liso. Is it liso? Seeds. Yeah. To produce another tree. Para kanang liso nga atong gi paghumatag kaon ang liso ato nang i hugasan, ibuwan para po makapatong magdaghan po nga tanong. The fruit is not really for the tree that bore it. Ang kini kanong tanong, kining prutas, dili siya mao ang hinungdan nganong ni tubo ang kahoy ug namunga. God said in the book of Genesis. Si Ginoong Jesus ningon siya sa libro sa Genesis that he made the trees that we could eat. Nga gihimo niya ang kahoy aron kita makataon sa bunga niini. Listen very closely to what I'm going to say. Paminaw dinhi pag-ayo ko sa akong sulti diri karon. When God produces fruit in your life. Sa dinhang si Ginoong Jesus nisugod siya og butang og aliso or nagusugod siya butang og kanang prutas diya sa bunga sa inyong kinabuhi. It is that others may come to you. Na ay mga tao nga moduol nato. And they may eat of what God has done in your life. Na muaris sila siguro sa inyong kinabuhi og mingon sila nga tagahin ko ng prutas nga imong gikaon. Amen. When they find the power and the love and the peace that you have. Sa diyan makita nila ang gugma, ang kalinaw, ang kalipay gikan ni Ginoong Jesus sa inyong kinabuhi. It can refresh other people. Amo kini makahatag og nindot kayo nga panginahon ubang dito sa mga tao. But that fruit also carries a seed. Kaya kanang tanom o prutas nga naa ninyo na puno sa liso sa ilalom niya na. And God wants you to plant seeds in other people's life. Si Ginoong Jesus gusto siya nga kamo mo tanom mo og binhi ngadto sa ubang mga tao. Amen. I will tell you a story of America. So